So igsoon ka pamalandong agig pagpormal nga pagbukas sa ato ang pamalandong no karong gabi una atong isentro ang ato ang hunahuna diha sa presensya sa Dios no ug mudungan kita sa pag-ingon sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. O Dios nga labing gamhanan, tuburan sa kinabuhi, tuburan sa gugma, tuburan sa kaayo, tuburan sa pasaylo. Kami nagadaig, nagapasalamat kanimo, nining kagabhion nga imong gihatag, nini mong takna sa pagpamalandong. Ginoo, nagadaig kami sa imong kaayo sa among kinabuhi, sa imong gugmang walay paglubad, sa imong pag-atiman kanamo, sa imong pag-supply, pag-provide sa ado-ado na mong panginahanglan. Lord God, salamat kaayo nining tanan, tungod kay wala kami mahimo kung wala ka. Lord, karong gabi una, ipadala imong balang espiritu. Himoa na pinaagi sa imong balang espiritu, mapuno kami sa imong presensya. Ang imong pulong o Dios nga akong ipaambit karong gabi una Ginoo. Unta Lord, ang akong pulong mahimong imong pulong nga motandog sa imong mga kaigsuonan. Hawani akong hunahunag kasing-kasing gamita ako Ginoo para sa imuhang kahimayaan o Dios. Nangamuyo kanimo Ginoo nga unta abrihan ta nimo ang among tagsa-tagsa kakasing-kasing og unahuna. Ipatuhop ang imong pulong, ang imong espiritu nga kini among mapuy-an og amo kining matun-an no masunod sa among kinabuhi. Amahan, wala kami mahimo kung wala ka, busa isalig namo kanimo ang tanan. Kay kini among gipangayog pasalamatan pinagi ni Kristo, imong bugtong anak among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Mga igsuon, mga kapamalandong, no, ang ato ang pagbasa og mga adlaw, duha kini ka klase, no, dunay tinaas, dunay minubo. And then aduna pagiti gospel nga basahon nining during sa bendita sa Lukay. Now tuguti mga igsoon nga akong basahon kining minubo, no, nga gospel gikan kang San Lucas kapitulo 23 bersikulo 1 ngadto sa 49. Mo kini ang pasyon sa atong Ginoo, no? Himayahon ikaw o Ginoo. Ang tanan mitindog og gidala nila si Jesus sa tubangan ni Pilato og didto gisumbong nila sila miingon, kining tawhana hisakpa namo nga nagpasalaag sa atong mga tao ug nag-awhag kanila sa dili pagbayad og buhis ngadto sa emperador og niangkon nga siya mao ang Mesiyas usa ka hari. Si Pilato nangutana kaniya, ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag, giingon mo. Unya miingon si Pilato sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga tao, wala ako'y nakaplagang katarungan nga silutan kining tawhana. Apan misamot hinuon sila sa pag-ingon, nagpasiugdas siyang kagubot sa mga tao tungod sa iyang pagtulunan. Nagsugod siya sa Galilea unya miabot sa tibok Judea ug karon ania na dinhi. Sa pagkabati ni Pilato niini, nangutana siya, taga Galilea ba kining tawhana? Ug sa pagkasayod niya nga si Jesus gikan di ay sa dapit nga gimanduan ni Herodes, gipadala niya si Jesus ngadto kang Herodes nga didto sa Jerusalem ni adtong panahona. Nalipay pag-ayo si Herodes sa pagkakita niya kang Jesus, kay nakabalita naman siya mahitungod kaniya ug dugay na siyang nagtinguha sa pagkikita kaniya. Labot pa niini, nangandoy siyang mutan-aw kang Jesus nga maghimog milagro. Busa gipangutana ni Herodes si Jesus bahin sa daghang mga butang apan wala gayud motubag si Jesus. Miduol ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod
og mga kadagkuan og mipasakag bugat nga sumbong batok kang Hesus. Unya gibugal-bugalan niya og gibiyay-biyay ni Herodes og sa iyang mga sundalo. Gisuloban niya sila harianong bisti o gipadalag balik kang Pilato. Niadto gayong adlaw, nagkahigala si Herodes ug si Pilato. Kaaway sila kaniadto. Unya gipatawag ni Pilato ang mga kadagkuan sa mga pari, ang mga punuan ug ang mga tawo ug giingnan sila. Inyong gidala kanako kining tawhana ug miingon kamo nga nagpasalaag siya sa mga tawo. Giimbestigar ko siya dinhi sa inyong atubangan apan nakaplagan ko nga dili siya sad-an sa bisan unsa nga daotang butang nga gisumbong ninyo batok kaniya. Si Herodes wala usab makakapla kaniya nga sad-an kay siya gipadalaman niya balik kanato. Walay nabuhat kining tawhana nga angin silutan sa kamatayon. Busa ipalatos ko siya og unya buhian. Apan misinggit ang tibuok pundok sa mga tao. Patya siya, si Barabas maoy buhii. Si Barabas gibilanggo gumikan sa usa ka kagubot nga nahitabo sa syudad ug tungod kay siya nakabuno man. Buot ni Pilato nga buhian si Jesus. Busa misulti siya pag-usab ngadto sa mga tao apan misinggit sila pagtubag kaniya. Ilansang siya sa krus, ilansang siya sa krus. Sa ikatulo ka higayon miingon si Pilato kanila, apan unsa bay sala nga nahimo niya? Wala ako'y nakaplagan bisag unsa nga ayngayng silutan sa kamatayon. Ipalatos ko siya og unya buhian. Apan mipadayon sila pagsinggit og kusog kaayo nga si Jesus kinahanglan gayong ilansang sa krus o milampos gayud sila sa katapusan. Busa gipahamtang ni Pilato kang Jesus ang silot nga ilang gipangayo o gibuhian niya ang mga tawo nga ilang gipili. Ang gibilanggo tungod sa panggubot o pagpatay tao o gitugyan niya si Jesus ngadto kanila aron buhaton nila kaniya ang ilang gusto. Samtang gidala nila si Jesus, gikasugat nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Cyrene nga nagpadulong sa syudad gikan sa Banica. Gidakop nila siya og gipapas-an sa krus og gipasunod kang Jesus. May dakong panon sa mga tawo nga misunod kang Jesus og pipila kanila mga babae nga naghilak og nagminatay tungod kaniya. Og milingi si Jesus kanila og miingon, mga babae sa Jerusalem, ayaw ako ninyog hilaki, kundili hilaki ang inyong kaugalingon ug ang inyong mga anak. Kay moabot ang adlaw nga moingon ang mga tawo, bulahan ang mga babae nga dili manganak ug ang mga babae nga wala makapanamkon ug wala gayud makapasuso og mga bata. Mao kadtong panahona nga ang mga tawo moingon sa bukid, pangatumpag kamo kanamo ug ngadto sa bungtod tabuni kami. Kay kung kining mga butang nga gibuhat pa sa lunhaw pa ang kahoy, unsa kahay mahitabo kung kini laya na. Nagpadala usab sila og laing duha ka tawo nga pulos kriminal aron patyon uban kang Jesus. Sa pag-abot nila sa dapit nga gingadlag ang kalabera, gilansang nila si Jesus ug ang duha ka kriminal. Ang usa diha sa iyang tuo ug ang usa diha sa iyang wala. Og miingon si Jesus, Amahan, pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Og gibahin-bahin nila ang iyang sapot pinaagi sa ripa. Nagtindog didto ang mga tawo nga nagtan-aw samtang nagbugal-bugal kaniya ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga nag-ingon, giluwas niya ang uban, paluwasas siya sa iyang kaugalingon kung siya ang Mesiyas nga gipili sa Dios. Gibugal-bugalan usab siya sa mga sundalo, miduol sila og gitunulan siya bino og miingon, kung ikaw ang hari sa mga Hudiyo, luwasa ang imong kaugalingon. Sa ibabaw sa krus, gisulat nila kining musunod, kini siya
mao ang hari sa mga Hudiyo. Unya usa sa mga kriminal nga nagbitay didto mibugal-bugal kaniya. Dili ba ikaw ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon og kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon, wala ka ba mahadlok sa Dios? Kita aniya dinhi gisilutan sa maorang silot, apan ang silot kanatong duha angay kanato. Kay gisilutan man kita sibo sa atong nabuhat, apan siya walay sala. Og miingon siya kang Jesus, Jesus, hinumdumi in taon ako kung maghari ka na. Miingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw, karon adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Mga alas 12 ang takna diyang mihunong pagdanag ang adlaw ug mitabon ang kangitngit sa tibok kayutaan hangtod sa alas 3 ug napikas ang tabel didto sa templo. Unya misinggit si Jesus pagkusog, Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Human siya makasulti niini, namatay siya. Ang opisyal sa mga sundalo nakakita sa nahitabo ug gidayeg niya ang Dios sa pag-ingon, tinuod gayud nga siya maayong tao. Sa dihang nakakita sa nahitabo ang mga tawo nga nagtapok didto aron pagtan-aw na mauli silang tanan nga namukpok sa ilang dughan. Ang tanan kailan ni Jesus. Lakip ang mga babae nga misunod kaniya sukad sa Galilea. Nagpaantaw didto aron pagtan-aw niining butanga. Ang pasyon sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, dako kayo ang pagpamalandong ni maong ebanghelyo tungod kay dako kayo ang coverage no sa pagsaysay sa pasyon sa atong Ginoo. Actually, no, before pa sa dili pa kung wala pa no ang kining gibasa nato karon, adunay gospel nga akong giingon nga gabasahon during sa pagbindita sa Lukay. Ug kining maong ebanghelyo naglangkob, naghulagway sa pagsunod ni Jesus sa Jerusalem. Nga sa dihang misulod siya sa Jerusalem, no? Gidawat siya sa mga tao nga malipayon. Sadya kalipay ug manhinungdan nga nagkuha silang mga lukay, mga sanga sa kahoy, mga paspas nga gibutang nila sa dalan agig pag-welcome ni Jesus. Now kini nga tradition, I think tradition ni siya no sa unang panahon na kung ang mga sundalo gani gikan sa gubat mouli sa ilang gingharian nga madaugon, mao ni ilang buhaton. So ilang gisugat si Jesus sa tumang kalipay o pagmaya sa pagdawat kaniya isip usa ka madaugon nga hari no sa ilang kinabuhi. Apan mga igsoon, ang pasyon sa atong Ginoo naghulagway sa usa ka hitabo, sa usa ka hari nga gi-welcome sa iyahang lungsod apan ang mga tawo nga mi-welcome niya mao ra pud ang mga tawo nga mao'y mipapatay niya. My dear brothers and sisters in Christ, ang atong ebanghelyo wala lamang nagsaysay sa nahitabo kaniadto 2,000 years ago, kundili kini nagpahinumdom nato nga kita kabahin nining maong hitabo. Kita kabahin sa pasyon sa ato ang Ginoo. My dear brothers and sisters in Christ, no? Mao katong unang bahin ang pagsulod ni Kristo. Ang ikaduhang bahin sa akong pagpamalandong mao ang pagbudhi kang Hesus. Then diya sa katapusang panihapon, gibudhian siya ni Judas. Pinaagi sa pipila lamang, no? Ka I think silver coin ba to or sa nga klase to nga gibaylo ni Judas, no? So ingon ana no, and then mao na dayon ang pagdakop pang Hesus hangtod nga giatubang siya kang Pilato o kang Herodes og dinhi na ang katong mga tawo nga mi-welcome niya pagsulod sa Jerusalem
Mao po'y mga tawo nga mo'y nisinggit aron patyon siya, aron ilansang siya sa cross. My dear brothers and sisters in Christ, kung sugdan nato diha sa pagsulod ni Jesus sa Jerusalem, sa wala pa siya mosunod, nahibalo na si Jesus nga ang iyang pagsulod sa Jerusalem nagpasabot kani, nagpaila kani og kamatayon niya. Tungod kay once nga mosulod siya sa Jerusalem, mao na ni, no, ang ultimate niya nga misyon nga mao ang pagkamatay sa krus, no, alang sa tanang mga tao. So nakita niya daan nga dili sayon, dili lalim ang kasakit nga iyang mahiaguman, ang iyang atubangon. Apan taliwala niyang tanan mga igsuon, si Jesus nagmasinugtanon sa iyang amahan, nagpaubos siya og iyang gisunod ang plano sa Dios Amahan. Muning nasa atong second reading mga igsuon, no, ang pagpaubos ni Kristo sa may Filipos. So, brothers and sisters in Christ, nindot kayo ang ato ang gospel, no? Kay ang mga tao, no, kung atong pamalandungan, brothers and sisters in Christ, bisag din hilang tang mohisgot sa mga tao nga nalakbitan ning maong kuan, daghan na kitag mapamalandungan. Una, atong mga tao nga nag-welcome ni Kristo, no? Nganong sa ato ang panahon karon, nga pabindita man taglukay, magwarawara ta, nganong ato mang giawat ang singgit sa mga taong welcome sa Ginoo dito sa Jerusalem, nga katong mga tawhana mao ra man gyapon ang nagpalansang niya sa krus. Brothers and sisters in Christ, katong mga tawo nga nag-welcome niya, no? Kabahin ta adto mga tawhana. Because ang pag-welcome, ang pagwarawara nimo sa imong lukay ug mga adlaw, no? Sama nga imong gi-welcome si Jesus sa imuhang kasikasing, sa imuhang kinabuhi, no? So wala magpasabot nga ni imong atong gi hulagway lang, wala nagpasabot nga ato lang pakita kung unsay nahitabo kaniadto, kundi ang simbolo sa imo sa lukay nga atong gidaladala nagpakita na nga kita pod mismo atong gi-welcome si Kristo sa atong kinabuhi. So ingon ana siya mga igsoon, no, kana siya nga una nga part sa pagpamalandong. Ikaw mga igsoon, kanus aba nimo gidawat si Kristo, gi-welcome si Kristo sa imong kinabuhi, no? Ikaduha, about Jerusalem. Sa ako nang gikaingon, si Kristo yang nalantaw daan ang kasakit nga atubangon sa Jerusalem. Kitang tanan tao, aduna kitay tagsa-tagsa ka Jerusalem. Dunay mga sitwasyon sa atong kinabuhi, dunay mga butang sa atong kinabuhi, dunay mga Jerusalem sa atong kinabuhi, ang uban nagagig nga nagform, naghulagway og kalisdanan, ang uban mga problema, mga kasakit, no? Mani ang Jerusalem nato. Nakitang tanan nga nagpuyo ning maong kalibutan, aduna gayoy pagaatubangon nga mga kalisdanan, nga mga kasakit, nga mga problema sa atong kinabuhi. So ingana siya, brothers and sisters in Christ, no? Sama kang Kristo nga misulod sa Jerusalem, na misulod sa Jerusalem, kita unta mas maisugon pud unta kita nga moatubang sa mga kasakit, mga problema nga kinahanglan natong atubangon sa atong kinabuhi. Now, sa pa may mga nahitabo ning maong pasyon. Actually, wala gay na mention din pero ang nahitabo sa pasyon sa atong Ginoo, si Pedro nahisgutan ani. Because si Pedro, di ba, sa pagdakop pang Jesus, isog kay siya, iya paganing gitigbas ang dalunggan sa kaning sundalo o gibadlong siya ni Kristo, no? Isakob ang imong espada, kaya ang mabuhi sa espada mamatay usab sa espada. Apan sa dihang didto na sa time nga gidakop na si Jesus, ug naa siya didto nga gipangutana siya kauban ba sila, iyang gidinay, no? Iyang gidinay. Maigsoon sa atong kinabuhi, kapila ba ka beses nga gidinay nato
si Kristo. Dili man literally nga imuhang gidinay siya, pero pinaagi sa atong pagbuhat sa mga kalapasan ug wala nato gi-follow ang gitudlo ni Kristo, atong gidinay si Kristo sa atong kinabuhi. No? Kapila si Pedro gipangutana, makatulong higayon apan makatulog po siyang mibaliban. So daghang mga higayon sa atong kinabuhi nga ingon ani ta mga igsoon. Bisan kabaluta nga sayop ang atong pagabuhaton apan nagpadayon kita pagbuhat sa maong butang. Tungod sa ato ang personal nga rason, personal nga interest. Maybe nalipay ka, nakabenepisyo ka. So mao nang bahala na og nakita nato nga sayop atong gisudlan ang maong butang. Di ba? Amen? Okay, sunod. Ang kanindot, no? Ang kanindot kang Pedro, kay taliwala sa katulo ka higayon nga iyang gi limod si Kristo, no? Nakaamgo siya, nakahilak siya, nakaamgo siya nga siya nasayop, nga siya nakasala. No? Muna ang kanindot kang Pedro. Ingon pa nila, ang kalainan ni Pedro o ni Judas, si Judas wala nakapasaylo siyang kagalingon. Wala ka pangayog pasaylo, wala niya napasaylo yung kagalingon. Naghikog siya, apan si Pedro nangayog pasaylo diha sa Ginoo. Mao ni ang atong kinabuhi mga igsoon, di ba? Kapila ka beses gilimod na to si Kristo. And then importante is, kita, sama kang Pedro, nangayog pasaylo sa atong mga sala. Naghinulsol, nagbasol sa atong mga sala. Di ba? Amen. Sunod, si Pilato. Pila kahigayon nga nakita, nangingon siya nga wala siya, nakita nga sala ni Kristo. Apanon siyang gihimo? Wala niya barugi ang iyahang katungdanan. Isip usa ka opisyal. Isip usa ka opisyal nga kana bang mo pa mo implementar, mo barug sa kamatuoran, mo barug kung unsa ang tinuod. Sa atong panahon igsuon, no? Panahon karon. Wala ba ka ta ni talaw sa mga panahon o mga higayon nga kinahanglan nato barugan kung unsa ang sakto o unsa ang tinuod? Wala ba ka ta miingon nga ay naglabot-labot diha kay samok na kaayo. Ay naglabot-labot diha. Hadlok ta kuan ra ba kay na sila? Wala nato barugi kung unsa ang tinuod, kung unsa ang sakto. Nagpabilin tang nagpakahilom tungod kay mahadlok kita. Saba kang Pilato nang hunaw, no? Nga sige kamo na bahala wa mahunaw ko, ako'y labot ani, wa ni si sala. Kamo na ani. So nga ana siya mga igsoon, no? Kaning mga tawo nga nagsinggit nga ilansang siya sa cross. Mao ni ang giingon nga ang mga tawo nga nagdala og palaspas nga malipayong mi-welcome ni Kristo sa Jerusalem, mao ra pud ning mga tawhana ang singgit aron ipalansang siya sa cross. My dear brothers and sisters in Christ, no? Kasi mahulagway na ko ni sa ato ang kuan ba? Sa ato ang kinabuhi nga ang mga tao nga sa dihang popular kay ka, daghang kag nahimo nga mga maayong butang, daghang kay mga taong mudayo nimo, daghang kay mga taong ganahan nimo. Apan musipyat gani ka kaisa o do nagi sila madunggan nga negative para nimo, katura po mga tawhana, no, mutalikod nimo, mubash nimo, mupakaulaw nimo, motulisok nimo, mounay nimo. Kita sa atong kinabuhi, dili ba kata ingon ani, no? Atong eksaminon daw ang atong kinabuhi igsuon. Dili ba kata ani sama ni ining mga tawhana na maora pud ang miunay sa pagpalansang kang Kristo diha sa cross. My dear brothers, sisters in Christ. Tonight, no, ang sa atong pabalandong ang pangutana, asa man ta ani mga tawhana? Ikaw ba mo si Pedro? Ikaw ba mo si Judas nga nagbudhi? Ikaw ba mao ang tao, katong mga tao nga midawat kang Kristo malipayon? O ikaw ang tao ra gihapon nga mo'y mipaslansang kaniya sa cross?
Maigsoon ang pasyon, ang istorya sa pasyon sa atong Ginoo usa ka dako kayong murag kung sa baga teleserye or kaba usa ka drama nga nahitabo, no? Drama kay emosyonal kay grabe dili basta-basta, no? Nga kana bang mura siya salida sa sini ba, no? Ang nahitabo sa ato ang Ginoong Hesukristo. Nga din ang climax ani mao ang Easter Sunday, mao ang pagkabanhaw sa atong Ginoo. No, mao man ni ang pangutana gud mga igsoon kung asa ta ani mga no, mga tawhana. Ikaw ba mao si Kristo karon nga taliwala nga nakita nimo ang kasakit ug nga imuhang nakita sa unan apan nibarog ka nga madasigod ug maisugod aron maatubang sa maong mga kasakit. So ingana siya, brothers and sisters in Christ, no? So I hope and pray nga niining maong Semana Santa igsuon ka pamalandong atong maandam ang atong kaugalingon, atong mabag-o ang atong kaugalingon diha sa pasyon sa atong Ginoo. Nga din atong ma-realize unta nga ang tanang mga kasakit nga atong nagian sa atong kinabuhi wa katunga, no? Pinisik lamang kini sa kasakit nga giagian ni Kristo sa atong kinabuhi aron kita maluwas. My dear brothers, sisters in Christ, hinaot unta nga sa atong adlaw-adlaw nga pagpuyo, pagampo, pagtrabaho, pagpasalamat sa Ginoo, pinaagi ni maong pasyon, no? Naghihimo sa atong Ginoo para nato ato unta kining madumduman kanunay nga sa matag adlaw sa atong kinabuhi adunay Ginoo nga nipasakit siyang kaugalingon, nagpaubos, nagpakamatay sa krus aron kita maluwas diha sa atong mga sala. Okay? So mao ni siya mga igsuon ko diha ni Kristo nga hinaot unta nga kini atong mapuy-an sa atong kinabuhi ang pagpuyo sa kinabuhing subay sa kabubuton sa atong Ginoo, ingon nga si Kristo nagmasinog tanon sa kabubuton sa Amahan. Hinaot unta magampo ta igsuon ka pamalandong nga kini atong mapuy-an sa atong kinabuhi. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, salamat kaayo sa imong dakong gugma kanamo. Salamat kaayo sa imong pagpasakit, pagpaantos, pagpakamatay diha sa krus aron kami maluwas sa among mga sala. Kami nangamuyo kanimo, O Dios, nganta imong agakon, tabangan, dasigon sa pagpuyo sa kinabuhi nga subay sa imong kabubuton. Kinabuhing balaan, kinabuhing malipayon, kinabuhing anaa ka sa taliwala niini. Ginoo, nangamuyo ako kanimo nga unta imuhang dasigon, bag-uhon ang matag usa ka kasing-kasing namo karon. Tanduga kini Ginoo, himua nga mapuno kani sa imong gugma. Ang among mga naminaw karon, nagsunod karon nagtan-aw silang tagsa-tagsa ka cellphone or ilang laptop. Naunta, Lord, sila madasig sa pagbuhat sa maayo. Sama kang Pedro, kami nakasala sa makadagang higayon. Apan kami mangayo sa kapasayloan sa among mga sala diha kanimo, O Ginoo. Lord, i-bless to mga igsuon namo karon nga nagbaluyahon, nagbasakiton, nga unta ang imuhang gahom, ang imuhang presensya mag-uban kanila, mag-ayo kanila. O ampo, Lord, si Z, Lord, unta nga mahingpit na pod ang iyahang kaayuhan. Ug sa tanang mga nag-atiman og mga masakiton nga tagaan unta nimo, Lord, og hatagi sila sa kadasig, Lord, ug gugma sa pag-atiman sa mga masakiton. We also pray, Lord God, sa mga kauban namo, Lord, sa trabaho, opisina, sa pag-alaga diha nimo, nga unta imong pulong